Maadjong adlaw ninyo tanan no. Adlaw sa mong panghawa pada jud nagtanaw ni atong video kay mag-caving mi karon og kay ba mo guys. This is my second time nga mag-caving ug first nang caving matan-awa na nimo 3 years ago wa ko ka survive. Kay ngano naghuot agang dughan. Mura bitaw kog napiit pero I hope this time nga conquer na ho ini nga cave kay mao ni cave dari sa Alicia Bohol nga famous nga cave nga naapay mga buhi nga mga bato. Ha? Pangutanon na tuon sa tour guide inig abot kay nauna man may ag tour guide man na uwahi nga nagbaklay man. So ako di na ko kagwantag magbaklay arang taasa. So mo na ni hangjo ko nga pwede ba og magpahatid ko og motor. So adyo mo panghawa guys kay ateng tan-awon agsud sa cave ug unsay na ingon man sila dako ni mga bato nga buhi. So ateng tan-awon na og ato pang tan-awon karon og makasurvive ako. I hope makasurvive ko kay aron makakita ko dito sa sud. Makakita pud mo ma-share na ni sudani nga video. So adyaw mo og hawa kay ateng tan-awon ug unsay sud sa cave. At nang pangutanon pag tour guide ug nganong gitawag no og Princess Mananaw. Pwede man natag Princess Manglitli. O di ba? Pareho ra man Mananaw Manglitli, di ba? Pero Princess Mananaw matud pa ni Undoy tungod kuno kay naay daghang mananaw diri. As you can see guys, naay mananaw nga tanom or buwak. Di man na buwak kay may buwak pero kita kay manaay buwak or wa basta kay tanom nga yadhad buwak na tawag nato. Mauna ang mananaw nga nasa atbang sa cave. Kay ang cave naa dito kakita mo na gikural. Naada na ang cave ug mo na yateng asudlon. Simpre guys, kauban ang halangden og sweet nga husband. Wag ikuan ako nga mersiko. Nga na siya ka sweet. Nabati tujo pa na dyan gabi eh. Nga na man siya og na itujo. Mura magbukalit ka bautan. Karon guys, di ana agat ang tour guide. Di man ka makasud dito og wa kay guide. At ang tour guide karon is Ate Bikay. Ate Bringkay na noon. Sorry, Ate Bringkay. Ate Bringkay ko na naman ko friend nga Bringkay. Hi, Bringkay. Pero Tagalog to. Ate Bikay. Tama ma'am. Asa man ni sarok ni? Ang kinahanglan dito magsuot ani ma'am kay para natin protection sa atong ulo dito sa kuan kay di man kalikayan nga masangko ta sa kanang sa stalactite. Sa stalactites? Stalactite. Stalactites. Oh, stalactite yang mo anay mga bato dato. Mo anay mga bato stalactite ug stalagmite. Mara man na siya. Stalactites ug stalagmites agato ang makit-an dito nga bato. Buhi na sila te. Mga buhi na sa ma'am. Natay makita dito nga mga buhi ma'am napud check tong mga deform na. Na-intonsis na guban. Nakuan na. Sa kay kuste nga namatay sila. Isa mo ko dad sa ma'am sa kanang di nato malikayan nga magunitan or matumban. So kinahanglan di na to sila hawidtan. Kinahanglan. Wala kay rata. Kuan dad ta. Pwede man ta mo kuha. Buwan na kong sarok. So si Ate Bikay guys, mo ni tour guide diri sa Princess Mananaw. Karon ang pangutan natin. Nganong Princess Mananaw man di man Princess Manglitli. Pareho naman na. Gito, pero dili man good ma'am kay ang mananaw ma'am kay tanong man na sidya. Lagi tanong sakto lagi tanong lagi. Siya, pero ang nagbunjag jud ani nga pangan nga kanang kuan is si Ate Gudilia ba? Hi, Ma'am Gods. Ijahad jud ning kabili ni kini nga cave diri. Nganong Princess man? Kuan naman tay image sa sud ma'am pero di man sa kanang perfect jud siya nga kuan pero image jud siya. Mura jud siya makita na nimo karon. Mauna nga Princess Mananaw so. Yang mananaw is naaraman diri sa gawas mahangag na nato hangdon nun. Nabitaw daghan hanang gipakita nila ganina. So karon guys, di na ta maglangan no ato na ning sudlon og tanaw na ka-survive pas programi. Sige di man gud gaanay mabalaka ma'am kay daghan jud miingon ma'am nga katong sama to ni ngari diri si kuan ma'am katong sila ni ma'am na may artista diri ni ngari. Sige sa to artista si Paula. Nga igsuon ni Rika, piraliho. Igsuon ni Rika. Ningari sila diri niya. Katong iyahang, bana sa iyahang kauban nga ningari, kanang nainingon nga, sa lain ko nung cave nga ilang natuan is, wadyo ko sa kagwanta ma'am, pero pag suod ni Jadiha, okay raman kuno, wak man kuno siya, gibati nga kuan, pero dito rapod siya tamad sa katong nga rapod. Sa katong na-image rapod. Te, mangutana ko, last na ni pangutana, kay maato na ta. Pila ka metro, atong baklayon. Kuan, kung muabot siya dito sa dead-end ma'am is 195. Ang yang meters high pero kung diha rata sa tunga-tunga murag wara nakaabot og kanang kuan pila bay katunga sa kanang mo na natin adto ko bitaw ni undag og eskwela kay di ko ka mao mag-adisyon no og 1 + 1 11 na imo ni doy imo ni doy so kinahanglan magsarok ha kinahanglan di maguna sa mosugot ti og sige ra okay di ako imo taod kay yan naman ang mga tunganan na dali ito. May labdarling. Basig luag pa nang imo. Basig luag pa nang imo. Ikuha na luag ka doon. Gamay ko. Gamay ra ka doon yung helmet. Ikaw na. Adjust itong likod. Ikuha nito. Ipa-adjust sa likod. Di basig ko andoy.
Di pa. Unsa man pa ang Di adjust paslak ni paslak ng kwan. Ipaslak. Di na luag naman na. Hugot man na. Kani yang diri ma'am, kani yang diri mo Di ning hugot ning hugot. Isud ang isang tibok helmet usang kwan. Kani. Ay, di ay. Nara, kayang paginhawa ko. So kani ang sarok bilin sa na. Bilin na diha sa kanang kuan. Oh guys, dito magdugay ta na ato ng sudlon ang Princess Mananaw Cave. Let's go. Ano ni siya ang babaan sa atoan? Kani agi anan na ni. Dire. Sumuonin si kani wa na ni mga kinabuhi. Oh, pero pag i-open ni si Jama, inani na po din si color sa gawas. Adi ka magamit? Ba. Pero okay. Okay. Be, ikuan pag imong suga. Maraming ko an engineer. Karon guys, medyo gikulbaan ko kay syempre des na agi nag-ibing ko man ko kasugakod. So hopefully this time nga maka survive ka. Taman sa atong gustong tanawon. Natay dili pwedeng gunitan. Pag ingon lang tig asa na dapit, di ba pag gulit kay mahagli ko. Sige na. Ana. Ma'am, hinahinay naman ta ma'am kay medyo kuan ba karon kay sa kanang to mo sige bitang kuan. Pero kung sagala jud sa among tour diri ma'am kay 1 hour man. Ini ma'am pwede din nato siyang gunitan. Ay guys, nasa ko pakita ninyo guys. Tanaw ra gud ni guys, mura sa gikulit bitaw dud si Jaog kanang tao. Pero natural formation na sa bato. Pero mura bitaw sa panday jud ba? Ay dapur man na. So anyway, palajon ta. Bisan og init ang panahon tay magbasa-basa dyan. Dili si sa kadto ma'am basta iting init, dili sa magbasa og. Kini po sa ma'am. Nalagay ning dagan tay na ay paknit. Naay daghan. Paknit. Pinakbit. Kini si Zama pag open ani is na ano jud si Zawa mi kay bawg asin ni siya gikan basta kay pag open. Og nahuwag ba nis iba pa o dangin na ba dili ni? siya. Tanaw ni sa formation guys, oh mura pag lainan ba mura pag himo ko, mura gisingin to pero mura natural jud na bay gising ko. kuan tapay-tapay. Ya kini day ang country kabantay ang katumbay nga tong nilapyan no. Pag bagyo nga udit, diri sila nilikas ang pamilya kay murag sila may doon. So pag bagyo sa audit, wa ni masud tubig. Kanang okay ra man kun pud ma'am ang panali katong murag salimbura nga gikan sa gawas. Ug kaning tino dali nga gikan sa kuan. Kaya sa bato ma'am kini sa mga gagmay nga puti-puti mga kuan ni sidya. Gamot-gamot sa dakong kahoy. Okay, may kuan sa dere. Kuan din bato ko sa mga ko nga ang mga gamot-gamot na asa kuan ang mungkay. Ang ko na sa ka kung hagdanan, pili ka mo kulit ani ma'am. Hindi na lang ha kay hindi na ba. Damo. Pwede na nihawitan? Hawid na, pwede na hawitan. Nalagi buho dito sa ilante. Delikado na sa ma'am. Nabito, may ispat kaya natagap, wala dyan makuha. Pero wa pa taon natagap. Pero waka po. Guys, ako ano, waka po na-encounter niya. Yes, diri nga nakuha. Ani laman tayo medyo. Ako nawa ko, nari. Di okay ra puti. Ikaw pa igo, og asa kay kuan lang. Mga dyan ako sabang mo. Sige. Nignaog din pa uli. Okay lang na, uy, pam na. Magpawaw kasi babaw. Nay. Wow. Alam sa ko guhit sa cellphone. Hindi ko magawa. Dahil wala mo rakurma ko nag-ipon. So guys, nga guys, oh medyo liso dari dapita mo ni kinalisoran te. Di napa Kini diri ma'am, ug na dito sa kanang Guys, tanawa guys. Oh. Kulbaan man ko. Kanang tubig na sa tunguan ma'am, kuan ko na. Ano ra ka? Ha? Lain ang gibati. Relax. Ikaw kagwanta jud. Daro na dito. Diri ma'am, hapit naman ka. Kalmara ko dia. Diri. Kalmara. Kay bats ma, dai paklit ma'am dia. Kalmara ko. Kuan lang, hinay lang. Ilang ko muhangad siguro. Oo. Sige na, okay na. Oh, dali raman ta. Ko makuan ko. Ako ay napaklit to ana. Muhagla ko sa ina ko biyatig maipit. Okay na. Sabi nga kuan. Haman. Na, nakabro. Dagko ba? So di lang ko muhangad Sige siguro. na, okay na ma'am. Kag muhangad ko, mura ko dito Ini giliglusot na to ani, mo ano na diha ang image sa kuan yan, ano ba tay permission of broccoli sa ibabaw nga. Nindot pud sidza. Sige kay, sige na. Napiit ko na tumul. Hindi mo ni kanang mo ang kaya sa ano ang sa. Grabe na ni kaaway natin. Kung kana dinasid sa. Wala ni mga buhi. Wala si mga buhay. Guys, tanaw lang mo guys, kay di ko pwede muhangad kay mura ko sa Japan. Sa murag kan kuan sa murag na. Ni ulit ko mo pwede ra mo ina na. Pwede na.
Buhi jud ay sila. Ano di po mabuhi? Lahi ra dai sila sa kuan. Kalmara, kalmara. Yan lang po rin namin sabi ka lang na ay pusubot. Mas pwede po pusubot diha. Uy, di ra jud matandog ako an. Bato. Pwede, kuan naman. Maghinay lang. Oh, hinay-hinay. Igsulod mo pa dungo, dyan mo kuan ra. Kasi sila na, muna buhi jud sila na murag asin. Pero wala sila ko. Pero wala sa gipod nga na siya matumban. Mamatay ra pod. Ang kato namatay na to. Sa mga tinuora ba diya si sa Ang kwante kato tira Ano na sa di form na dyan na sa mami, nana na dyan na siya. Lado pati. Danilo to taman, Danilo to. Taman sa image kay. Hindi mo magtatawag. Danilo to taman. Hindi na sa image. Hala guys, tanawan ninyo guys. Oh, arang view ka. Makitaan ba nila? Kita kayo. Pero Ano to taman eh? Pero ginganhin naman ni si Samang sa estudyante sa katong sa UP Diliman. Oo, nagsasabi sa uwan, pero okay lang no oxygen sa mga tao. Okay na mag-oxygen. Lagi ko na alam ko maipit ko. Kani si Samang na ang kuan, pero di man siya perfect na kuan, pero kung ato siyang kuan nun, mura siya nag-down, siya naglingkod, or nindot rin sa taon mamukuanan sa kamera kay mag-ilaw-kintaw na siya. Ano yung sabi to? Mo anis dyan ang katong princess na image. O nakagets kita ko yun. Yan sa ibabaw, kung hindi mo kakaadyo ka kuan. Ah, Kaya pala mo ang okra sa broccoli. Hala, ito ano? Nasita sila. Ito na. peach man na. Hala, mga broccoli. Sa bang na sa mo chandelier nga pag ko na siyang tubo to ah. Ah, bago pa na. Okay na Di before. man jud sa makuan ma'am kay aram sa ibabaw. Okay na naman tataman. At least nakasunod. Oh, pero sa kasagaran ko among gis, di jud ko ano di ko makalahos lagi dadto. Di ko kumulahos kay nalagi ra okay na kadali. Kung magpiit dyan, di na ko pinuha. Kuan. Naada sa unahan ang namugad ang nga daghang kwaknid di mo na ilang pinayanan di. So guys, ang saan man dyan guys, nga di rin naman dyan ang tama. Nagpanik gani ko na to. Maraming sharp tagahang breath. Okay na, at least nakakuan. Oo, pero at least nakasulto. Te, og mulaos to na to, te. Mga pila na laman ang ta. Murag kuan na Mao kay sa tang gigikanan. oh, murag kuan na naman kay ta ako na. Nanis, mga squan pa nila, pares mga 60 meter. Oh, pero arang lisuran ako mo dad. Oh, kuan ba So, sa mga adventurous no hamong giawhag no, og mga adventurous jud mo, pwede ra mo mulahos dito. Unsa mo tanan ako dante, pila yung transfer diri. ang entrance fee ali ma'am is 100 ang per head. Apil na ang bayaran, apil na dana ang kaning helmet ug ang kani. Ang sa tour guide, ang sa guide fee po is 200 pud na kada kuan. Pero kung upat mo ka book guest, duha man na mo guide, tag 200 na kada kuan. 200 kada guide. 200 per guide. Pero kung isa ra sidya, isa ra pud ka guide, mo ra siya 200 ang guide kuan, guide fee. Unsa, pwede to medyo sobrahan hoy. Daghan mo yung mga kwarta, kay di ba dalalim. Di lalim ko kay kapag-pakag pa. Labi na og kanang mulahos mo dito sa moy. Mula dito sa dide, nadol na dito pinakagwapa. Dati kay mo yung guide ninyo. Pila mo ka guide dito eh? Duha ra. Duhara. Duhara puli-pulihan ra na ninyo. Duha ra kay Power Puff Girl ni diri sa Pilimero sa batch pa na mo si Undoy nya kay ang uban lig kay na may mga kanya-kanya lagi pong kuan. Oh, dito. Ato wa ko kaginawa. At atong balikan nga wa ko kaginawa. Dito. Asa tong titi? Hawid dari isa ka PL. Sige. Dana ang hawid ko. Hawid ra bala nag kuan mo na sa dito. Okay na oy. Basta lang ka naug. Guys, dali ko guys hapit mo ko aning dali kog nawag kay murag mapiit jud ang ilong diha. Ginawa. Kaya ra man. Ano sa kagamay sa Kaya ra. Isa gapon si Wonder One gapon. Pwede mo kaniwad ta? Pwede na. Nani pwede. Pwede na. Mara ni kuyaw ni nani mo. Mga lagi ni kuan. Dili tagma ako ni. Dito. Ali ko tay. Dito. Nagkamali sa taon lang. Ana diha. Wait, gapon ito na sa ibabaw kay na ang gapon tigda. Ako okay na ko sang picture. Madadto ra jud nga part. Permission ma'am na. Ay oo tanaw. Labi taw no. Murag puro mapug tao. Na, Mura po na sila dari di Ha? asa sa gada pamilya. murag bitaw gidrawing. Pero Ay. di okay ra ko. Basta jud na magud ko ikwante. Basta Kanang phobia ba nga maipit. basta na alam. Huna maguna. Mo na di na ko kaginhawa. Kuan ka. Pero di mo ko kapagang magpanic attack man ko. Nuwan inig panic attack na huwa na. Di na ka. Guba na ang ginhawaan. Okay ra ko te. Kabala ka te. Okay ra ni. Pwede Hawid da, mahawid. Kaya kang kuan di pa ni baga.
Mura magkukuha na high heels. Tapos undoy mo ingan nga dapat nag-flat ra ko. Baga magkuday nga Crocs bisag. Pero kung di mo kapag sa slide, di man Ano, nila. pero makakabaw lang. Picture siya ta. Guys, nakagawas radyo ko. Di pa totally kaya para sa gawas. Pero, Ay, 50% survival. Isa day po na ma'am, nga kinahanglan jud ka naka-close shoes kay nambun may mga guest diri kasagaran nga mabot na diri nakatsinilas sa maloy mo kun may ginang sudon kay nay magikan paghagna or magikan pa jud ka nang dayo pa jud nga muray lang tuduon bitaw nga ri. Nya amo lang po pasudlon basta sila pimingon nga okay ra nila kung isang kuan ra. Mo lagi na maghinay lang kay sinilas lagi dagi bawal mo lang mag-sinilas o mag-sure. Tao kay kuan marunong sinilas gud kanang Ato day pwede pa sa mga picturean. picture ko ni mo dahil yung rabo ko sa boy. Pero at least abot sa dito. Gusto nga. Ato nga sa ini. Lah, panghay sa mo dare. Nalay mga bisita ri ah. Ila kong gi-check up, okay ra ako. May mga sunod. Okay ra pero di na jud makayag blouse so kay mura ipot na jud ganda to oy. Ano mga siksi na jud mga buhok na to, pero di na jud silbi. Pero okay kaadyo guys nga cave. Daghan pa kay makit-an bato nga buhi. Napa na kay heart pinaka nakong pillar dito sa dead end. Napanta dito sa tumoy pero di na ko kakaya. Di na makaya. Pero nakaabot ka di. Ha? Nandiya? Kira man na to. Yung mga guest nakaabot. Ano ara sila taman? Abot na to, sampak. Katong yung guest sa bukid nun abot. Abot sila to. Isugan nila oy. Silang duha magsuot. Ako lang din ko ni Terry. Si Terry kay makasuod magmani. Di man siya Di sa ko ano na ani. naglisod ko ginhawa gani Ika na laging na ako sud sa Kanang mura kag makuan. Ngiyob na. mahaglag ko na masandwich ko. Nga na ba mura mag-unag na Tanggala sa nene mo kalang mukha din mo tanggala imong helmet. Ato matras picture ra dari. nakagawas maggadto ko nga safe naginhawa pa pero uy unsa jud to nga mura jud piit aghang heart pero anyway salamat kay nakagawas ta mi pero safe ra man jud diri ako ra man gadi ui ra man gadi na mga system sa kalawasan ngano ba jud ni oy gusto ta ko busod sa mga cave daghan pa mga cave gustong sudlan ultimo ka ring gamay ra nga cave wa na nagkaraot na intonsis na hapit so kung gusto mo bisita diri guys open man mo adlaw te adlaw na aray mo guide ninyo basta mo agi mo sa outpost mga 400 meters gikan diri ag outpost. Oh, Mato silang no? barangay. Oh, magi silang barangay. Agi mo sa barangay para ma-inform nga musa ka mo ingana para makaandam og tour guide kay di pwede mo dito ra magsudar kay wa mo kay ang mga daan mga kipot-kipot ingana kamulisod gani ko nga ning tabang na huog bira. So anyway, daghang salamat sa pagtanaw sa ating vlog today among giawhag sa pag-visit diri sa Princess Mananaw Cave located sa Kagong Alicia, Bohol. Welcome mo dari kanunay. Enjoy sa enjoyhang mga gipangbuhat diha og salamat sa pagtan-aw. Bye. Oy! Follow so paka-follow para na pati daghang i-upload. Kuan karon. Ah. 70. Kayo. Favorite person. Ara lajo arag amo ah. Lajo arag amo ah. Ning dayo ra pud mi first time gani na diri bisag taga diri pug ko kay tawanan mo kog cave. Nakoy phobia bitos kanang mura kog maipit. Wa gani ko kalahos terus tengah-tengah ra ko. Wa ra jud ko kalahos terus tengah kay di na ko kaginawa. Katulong na nimong cave adlaw. Taasan ni ha isugan ni ay. Last year. Hi ma'am. Hi ma'am. Lede, Martes taman ang lede? O Lunes ra? Martes, klase na. Bohol Wisdom School. Sige. te. Enjoy your caving. Oy, bye-bye Ate Bikay. Bye-bye. Kita ra jud ta. Lajo ra jud no amo dari. Pero dire jud no tanang kita. Alkanse mo ni ng floor kay gusod man ilang motor dito. Oh. Agka mo magbaklay mo. Sige, bye-bye. Guys, sa hindi sinasadyang pagkakataon, dapat mababay naman ko ninyo no. Balik ko kay ano, nagkita mis mga teachers sa Bohol Wisdom School. Abot nitas Bohol Wisdom School. Ay, nakaila sila lahat. Daghang salamat sa taga Bohol Wisdom School teachers nga. Anan, manood na to sila sa cave. Nga, nagkuan din sila, nag-follow din sila. So, salamat ka doon ninyong tanan. To ana, mag-enjoy naman to sila dito sa kuan. Kaya katulong naman to nilang caving ko no today. Parang timing ano? Yeah, nagkita ta. Sila nga. Isura-isura na to sila nga. Sa gasluran bulan na Oh, wa jud ko palibak.
Nagsistorya mo kuno sila rito. Dali, uy, tas mo na dito. Wala ta, naka-picture me. Nata na de. Guys, ahang bag guys. Ug gikyutan mo sang bag guys. Available ni sang TikTok shop for 100 kapin. Ano 200 kapin. Nice no, aesthetic no. Ang isa sang jacket kay napisikas lapok. Kay agmotor na mo, misik man. Pislita ako na dyan yellow basket. Oh, pislita gilo basket. Tsaka mo nalagis undig mga basket ni yelo. Naka-order mo kog TikTok kas Mao di ay bantu kay abot sa bahay nga parcel nga wa na tuan expect ija dito. Nang, ato sa me. Salamat ka, Jo.